pamaagi karon. Mao kini sa kalalaki nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Allen. Allen, sigurado ka ba kaya magkikminyo ka ni Jing? Maldita to. Bay, dugay na kay Minijing. Dili na ko ganahan nga mangita paglain. Kaya, magsugod na sa tagsinugdanan. Oo, ikaw good. Pentag di ka magbahay, bay. Baya, thank you ninyo. Salamat. Nga naman yung pero nga kadaghan bag sa'yo pa ni. Art! Art! Oh, Allen! Saan, bay? Nga naman yung pero na to. Kadaghan bag sa'yo pa ni. Baby ko, ano ko? Yun na. Nalipap na si Nisi ni bay. Ha? Nisi? Kinsa Nisi? Oh, di ka makilang Nisi, no? Kaya nilibre na ikag pinag-adlaw itong paghanimo ninyo. Bago lang kauban to din, bay. Chicks na ba? Rasaon, minyo naman ka. Mahikot man ka. Sorry. Oh, Pareha na siya, Bi. Kaya akong tudloan na ron dili masayop. Okay, bay. Mani ha, ikilimot yung taon. Ano man? Minyo na ka. Basig malimot ka. Amaw, good. Lakaw na. Sir, gipatawag ko na ko nimo. Oy. Naanamday ka di, ha? Sorry na busy ko. Sakto si Art. Guwapa gito ko. Nisi, no? Yes, sir. Nisamot mo siya kagwapa nga akong tutukan. Sir, okay ra ka? Imo magagong gitutukan. Ha? Okay ra, Nisi. Sam ni, murag pag-ikul pa ano kalit. So, let's start. Nganom ko ganina. Laim na akong gipati nga itutukan ako si Nisi. Muram ko ka. Mura kong na-attract niya. Pila na may katuig nga uyab ni Jay. Pero karon pa ko nakasukay nga na-attract ko lang babae. Karon na hinuon na minyo na ko. Dili ni Mayo. Bulik kay ko samtang sa'yo pa. Allen! Di ba mga bay? Overtime, Bart. Mubawi ko sa akong leave. Uy, pati, siya di tagambay ba? Kapalusap lang ka. May minyo na ka. Lagi. Sige, makuyog na lang ko. Pero manangin din sa ako sa akong asawa. Sige bay, magpaabot pa ini sini mo ha? Ha? Mukuyog si Nisi? Kasi otra ko ha, dili ko magdugay. Kaswerte sa imong asawa ni mo, Sir Al, no? Aha? Nga naman. Butan man ka nga pagkabana. Kung ako'y makabana pareha ni mo, no? Ako na siguro ang pinakaswerte nga babae. Oh, Salayo. Nisi. Pero minyo may kong amigo dahil ni si. I know. Kalambit ni mo daw sa bahay. Bisag utsahon ako. Dili, gud na ako malikayan. Makatutukin ko ni Nisi. So, sir, kumusta ang kinabuhi sa bagong minyo? Okay ra. Ikaw, minyo na ka? Dili pa, sir, uy. Magani ko'y uyaw. Kanugon sa imong beauty kung wa kay uyab. Nga naman. Gupahan ka na ako? Nga naman kung dili. Nindot kag mata. Nindot kag ilong. O nindot og Unsa? og lips. Katinood pa na. Naon ako'y uyab ron.
Siguro, kung dili pa ko minyo, naanay nang uyab ni mo karon. Sir? Nisi. Hagkan sa iyang apil. Sorry. Okay ra, uy. Nadara ta sa atong giinom. Maugit. Muna lang ko ninyo, ha? Di ra sad ko magdugay. Dungan lang tagawas. Mauli naman ko. Medyo naigo na sad ko sa atong giinom. Di mo ko makatuog, eh. Magsige o balik-balik ang nawa sa una-una. Habigit na ko siya mahagkid, ha? Gusto man ang taong mong likay. Pero murag, dili mo ko makalikay niya. Unsa ni kang orasan na uli gabi eh? Huwag ko makabantay sa oras, love. Wa ka makabantay? Long sagot ka. Love, natatubangan sa pagkaon. Unya ang tamang storya, okay? Dili al. Wa ko makauwi na style ni Boda. Miniyo na ka uy. Dili na kaangay nga maglaag-laag. Nanangin mo kong tarong ni mo, love, di ba? Isugot man ganit. Ay bisan pa. Wa ko makauwi nga maglaag-laag pa ka. Dili ko matubay ni mo. Mulakaw na ko. Mao na akong gingan mo, bay. Sa sultana. Ang butoy, eh. Nagtuo ko nga mausap siya. Nagkadugay. Nagkagrabe man. Ya, sa auto ni bay. Higot ba ka? Bahala siya. Ikapoy na ko siyang batasan. Siya daw niya. Inom ta. Aw. Sir Al? Ah, Yan ay magipangayan ako, sir. salamat, Nisi. Nisi. Pasigurahan ka mo kuyog na munya ba? Sa chat ni? Pwede rin, sir. If okay ra ni Sir Al. Ha? Okay ra, Nisi. Huwag problema. Basta ikaw, eh, problema na. Basta ikaw, Nisi. Huwag ko makasapot. Nagtuo ko naman na magmalipayon ko umalik siya. Pero wag na ako masapot ang ibatasan. Sa sinisi inuhon ka, magkuran ako nga nakaila. Gaan kayo akong buwan. Gaan kayo ang akong bationg basta siyang akong kauban. Lahi ang akong bationg nakalipay kong nasa nisi. Sir Al! Ipakita ka ni Art. Naaraman din ka dali sa gawas. Balik na ko sa suod nisi. Nagay problema, sir? Pwede na ka dili mo share, sir. Basta kung ganahan ka og istorya, naarami ni Art. Willing ni paminaw. Aron magkaas na imong pamati. Salamat, Nisa. Nisi, katubang happy di ka mahagi. Ay, okay na to, sir. Uy. Actually, gusto po ito na ako. Kay, nakagusto ko nimo. Pero, dili na to pwede. Minyo na ko. Dili na ko angay ni mo. Sakto ka, sir. Dili mayo nga ipugos na to. Itago na rin ako akong feelings para ni Manes. I love you. Wa man na mo ipugos ang among gugma ni Nisi. Pero padayon ko nga nahigugma niya sa takaw. Huwag din hinangang kutob. Daghang salamat sa pagtagading ako.